Guys, mo na ikaduha na mga video diri sa Barangay Kawayan. So kini nga kasako-sako din mabot ni siya og 20 kasako ikubalin sa 40 kakahon ka kamatis. Hinog na ni siya. Sungnanin ni siya kahinog. Inoon magulay pa ni siya. Pero atong interviewon ang caretaker karon diri sa farm. Abay, kisay mong pangalan bay? O si Joseph Yang. Yun sa nimo ni diring kamatisan nga nag-harvest dire sa karon area karon. Nangamura ko diri ako nagatiman ani mo kamatis. Pila na ni kadlaw gikan sa pag-harvest aning nangahinog na to nga kamatis? Mga tulo na ni kadlaw gikan sa area. Okay. Nganong kining nga mga sinako karon nganong ilabay naman unsa may ato ang hinungdan aning karon? Di naman ko na mo ni makapadala dito sa market kay ug amo ni ipadala mahal kay tracking niya pagabot dito brato man ilang palit niya walay kalabayan sa merkado amo lang ni ilabay yon. So Sila ka pahalin. So mo na lagi ni ang last natong option guys nga atong ilabay. So kung kinsa ang interesado itong mga gustong kuan kining sako puno ni siya og kamatis hinog nani hinog siya. So kana siya overripe na siya kana kadaghanon. So kini siya is kini marketable. So kuhaon ni siya dire palito ni siya og pilay palit ani dire sa kuan 180 ra man ang palit dire. kuhaon ni siya 180 nani ka hinog nga kuan. So ang magkuha ni 180 daw kuno kuhaon plus kahon nimo nga kuan nay hilaw na pay sortingonon. So mo ni karon ang senaryo karon sa kamatis diri sa Lantapan diri sa Barangay Kawayan Usab. So kung naka-post ko ninyo sa Barangay Alanib kini is Barangay Kawayan mas worst diri kay dakong area o kini nga sinako is puno gini kamatis para ilabayay. So amo mong ikuan karon sa sunod na mga video para sa makipakita na mo unsaon paglabay dito sa Bangag na Usab. Salamat o hinaot nga kung kinsa tong gusto mamalit saka lang mo diri sa Kawayan pangita lang ning area or i-contact lang mi para matagaan mo na daghang kamatis diri. Maayong buntag guys. Yanapod ko sa Barangay Kawayan sa pagkuha sa video sa saka farmer nga ano na sa bilabay nga kadaghan sa kamatis. Hinog siya. Islata na kay siya din naging makaya mahalin. Mas kadaghan sa kamatis sa bulwa. Tanagid nga hinog na kay siya. Hindi na pwede isa kanika bangag. Yan sa yung farm. Kini nga kamatis mabot ni siya sa 60 kahon ang panglabay diri sa bangag. So kini siya isa sa farmer sa kamatis diri nga tanom sa dako-dakong area. Di na gid makaya o baligya kay lata na gid siya. No choice kundi butang diri sa bangag. So kinsa tong mga gusto mapalit may daghan na mong baligya may existing na mo siguro maabot pa sila mga 1,000 kakahon ang harvest. So nadiri sa Barangay Kawayan. So contact lang mo kung interesado mo sa mga gusto sa mga kamatis. So mo ni karon ang senaryo karon sa kamatis agig pag ikaduha nga post nako sa kamatis luoy pero atay mahimo. Salamat o hinaot nga naay mga ahensya makatabang nagpudani nga mga sitwasyon.